Pipila ka buwan sa dili pa ang eleksyon sa tuig 2025, gi-reactivate na sa Mandaue City ang ilang Joint Security Control Center kung JSCC. Gihimo ang unang tigum kabahin ini sa pagpa-reactivate na sa JSCC. Gipangunayan sa election officer sa dakbayan, Atty. Fleur gujilde ang meeting. Kauban ang mga opisyales sa kapulisan, kasundaluhan, BFP, BJMP ug Coast Guard. Lakip sab sa milangkob niini ang mga school superintendent sa Department of Education. Nag-unang gihisgutan sa plano ang pagpahugot sa seguridad alang sa umaabot nga eleksyon karong Mayo. Lakip na ang mga schedule nga subayon sa mga otoridad samtang magkaduol ang maong petsa. Sa presentation ni Comelec Officer Kagahapon, wala may present na hotspot, and so far ang mga candidate wala may usa bisan usa na may mga threat. So maunang so far sa update so yesterday safety ra gyud ang tanan. So nasa gamay ng mga pahimangno sa ato ang mga station commanders.